So what's up mga kakigwa? So na ako bagong rap di ay mo ni gitawag nga speed rap challenge. Oh, speed rap challenge. So kato kong rap day, previous rap nako. Wala ko itaw nga gipaego ato. Wala jud gitaw nga gipaego ato kun dili challenge ra to siya. Kuha na to siya. 24 bars challenge mo na uso challenge sa mga rapper karon kung kaybaw mga rapper ana. Oh, kaybaw. Pero wa ko itaw nga gipaego jud ato gyud challenge ra to siya. No, daghan kay nireklamo ato akong kuan gud, daghan kay nireklamo nga sa akong rap ba nga naibalik ka so nga nabati kay paminahon ba pero sa ako man na-download naman ko to. So pasagdaan ko to, di ba? So kuan na iniingon nga kuan ka nang nainiingon jud ako ba nga giroon daw kay ko tan-aw na ba? Nainiingon ako kuan kang gichatan ako. Na jud nga giroon ko tan-aw na ba? Pero kung kailagi mo na ako og yun, kaingon dyan mo, bangon, munggol ko nga pagkatao, makaila mo na ako. Pero, styra na ako ko, nambugiro, ana-ana ba, pero makaila mo na ako, munggol ko yun. Makitaan man ninyo nga sa past video, di ba, sa akong mga sinultian na munggol, pero sa ako, rap, maldito, badboy ko nuhay, ana-ana ba, lalara ko nikot. Rap ko nuhay. So, wako gipaigo ato nga past video na ko ha. Nga wa jud tay kontra mahimo ani wa tay kontra aning kuan wa tay kontra ani tong gibuhat ang gibuhat ani pa entertain ra gyud sa tao magpalingaw og mga tao ana ba maura gyud na ako mabuhat kung unsa akong na ako'y talent ako jud ipakita sa mga tao ba ipakita na ko ninyo pakita na ko ninyo nga na ako'y talent ana ba kay bati mo ng talent na to aturang palumutan di ba bati kay natong talent aturang palumutan di ba. Ay, dira na ta magmahaya to, ikatiguan na to, di na maggamit atong talent mo, ana na ta, oy. Sus, may panagkuan ko sa una ba, ana akong buhat-buhat ko ana, sus, nindot kayo nag-experience ko ana siguro. Gana na, di na ta magmahaya ikatiguan, di ba? So, mintras batanon pa ta, wala pa tay kuan sa atong kuan kaayo, itong lubot kayo sa itong ana, buhat-buhat, ani ato, ipakita atong talent, dilit na to. Sa daan kung naa may talent nga gitaguan dira pagawas na ninyo di ba so paghigugmaay ra gyud atong mahatag gyud dinhi gyud para wa tay kontra di ba paghigugmaay ra gyud para peaceful atong unahuna malinaw na tong unahuna wala tay kontra atong puro palibot ato puro mga migog mingga nindot kay paminaw no di ba nindot kay paminaw no nga wa tay kontra peaceful atong unahuna di ba so pasensya kayo kung kinsa to naigo sa akong previous nga rap day pasensya jud kayo gyud pasensya so kani challenge ra ni siya day wa koy tawo nga gipaigo gyud ni challenge ra gyud ni siya gyud pakuan ra gyud ko sa akong talent gyud ana ba diba so palihog sa kog paminaw yo hop sayop balik okay play yo speed rap challenge accepted ha pasensya kaayo kung apektado kaayo ka sa akong girap kung dili tinuda kung gipang sulti dapat dili ka mo react kay parehas na tanga gusto na to kabuto na tong pangarap nervyoso naman kay kaundang isa na apapangapi sa dinha kung dili ti ka kaila og feeling close lang jud ka pahawa dinha wala kung nagpaka-feeling my feeling sweet sa labanan ako nga gitigaan kong talento kabalo ko nga wala pa agi mao gani nangita ko ba maagi wala ko nangaut og mga agi puhon mo bungaran ni kong kaagi kabalo ko nga wala pa agi mao gani nangita ko ba maagi wala ko nangaut og mga agi puhon mo bungaran ni kong kaagi kung tinuot lang nga pagka-amigo ikaw mo suporta dalhon di ka o wala na daghang istorya basta di lang dinautan pakuyugon di ka ang angay nga ikaw o mabuhat ag dili maayo di ba mintras na pay nagsuporta sa atong kaugalingon nato jud pangandaman di ba akong gibutang sa akong kasing-kasing kung kinsa to'y kay mo tabang akong balikan sila og wala na magdumot-dumot diri kay amigo rata kung walay tinuod akong mga huna-huna ayaw pansin akong tinuod ka nga pagka-amigo magpabilin jud ka kung kinsa to'y magpaubsanon ipataas niya. So salamat og pasensya kayo sa akong previous nga rap kung kinsa to'y naigo. Pasensya kayo. Peace. Out.